kalsada nag-awas ang tubig. Bilyones ang giingon, nasa na karon? Mga proyekto sa papel lang makita, apan ang lungsod malumos gihapon. Baha sa korupsyon, nagantos ang nasod. Ang katawhan nagmata na, dili na magpailad pa. Mga politiko, bantayin yung agi. Sa eleksyon sunod, katawhan na ang muhukom ninyo. Kontrata gipamaligya sa suhol, kickback ug bulsa mao'y giuna. Ang taon ang ayaw tinuod nga serbisyo, dili proyekto nga pulos bakak og drama. Baha sa korupsyon,